Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ka. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanan tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa paan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining paan dili gayod mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo is highly theological. Lawom nga pagtulunan sa Ginoo. Nakasabot mo ani? Niingon si Kristo, ako ang dalan. Mao na iyang giingon sa una natong nabatian. Niya ang muari kanako iya ko nung hatagan o kinabuhi na way katapusan. Karon iyang giingon dire, walay muari kanako gawas kon siya sa tigingon niya dire, gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Sa ato pa kinsa may nauna, si Kristo o ang amahan? Kisay nauna ba nga ni sa atong kinabuhi, si Kristo o ang amahan? Mas nauna ang amahan nga ni sa atong kinabuhi. Kay danihon man o sa atas amahan aron ta moduol ni Hesus. Nya napagisig quote diri nga niingon ang mga propeta ang tanang tao tudluan sa Dios. Ana, sa to pa wa pa si Kristo moabot sa atong kinabuhi tudluan atas Ginoo. Nya ang mamati sa amahan ug makakat-on kaniya muari kanako mo na ingong Kristo. So kini di ang pagduol sa Ginoo mga igsuon, dili di ni ato nga kabubuton, dili ni kun kita lang di kita kaduol sa Ginoo. Ang kanila ang pagduol sa Ginoo bunga ni sa atong pagpamati sa Ginoo nga nagsigig tudlo nato sulod sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna ug sa atong pagbati. Di ba naamang ginaingon nga kana bang mura bita kag danihon ka ba? En ka lahi man akong bation kun tuwa ako simbahan. Mura man og kanang sana
gaan inighuman amo adto na kusigi simbahan kana mo na ipagbati or moingon sa ka mura man ko og magiyahan kung unsay main buhaton basta magsigi kog basa sa Biblia lahi magsigi kog basa og kaning mga sinulat sa mga politika or mga aning mga newscaster nga magsigig highlight aning mga violence kaning away mga marites lahi man mura magbugat akong paminaw magsige na kog basa sa aning kuan Biblia hangtod yun paduol na jud kas Ginoo ni Kristo mo na mo end up yun ka nga magpabunyag ba mao na ang nahitabo sa unang pagbasa ang Eunuko wap amo abot niya ang bunyag sige siya basa kay ganahan man siya maminaw sa murag doon na siya bation ba nga magbasa sa pulong sa Ginoo wa siya magbasa ng newspaper pag uli niya ang Bible pero wa kay siya kasabot mo to ang Espiritu Santo nga mo'y nagmando sa kinabuhi na ni Felipe usa sa mga apostol ni Kristo ingon gukda ng karwahe kay hiner na mudagang karwahe labi nagdaghag karga siya dagan na dito niya abay na ang karwahe sunod lang po siya Felipe hangtod nangutana ang kadtong Eunuko ayang gipangutana kasabot ka na imong gibasa unsa ang pagkasabot nako way mo pasabot nako hangtod gipasabot niya niingon gyud ang Eunuko niya bunyagi ko muna moingon ang uban og sundon taning maong paradigm moingon dayon ang uban niya ayaw na bunyagi ang bata kay wa pa man nakasabot ano sakto dili sakto kung kani nga maong paradigm pero doon naman sa giingon si Kristo na hang gasulti katapusan dayon yang sakas langit na anak sa Mateo chapter 28 ingos Kristo bunyagi ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan muna siya niya kana imong anak nga bag-ong gianak unsa man na itoy o tao bunyagi man ang tanang katawhan di natao naman na mo bitaw imong natay adlawng natawhan kay mo'y atong pagkatao pag anak na to ana hibaw ana tao ana bunyagi ang tanang katawhan niya ang sumpay og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo so diha dapita ang koneksyon pwede ra bunyagan ang gamayng bata pero tudluan gyud sa tanang gisugo Ginoo ang nakaapan sa nato mo bunyag inighuman kaon og inom raman nya human dayon di naman tudluan sa sugo Ginoo ato mang tudluan sa atong sugo mao na ang resulta og di mo tuman kusi dayon nganong wa ka manglimpyo nganong wa ka eskwela nganong nahagbong ka ang ato naman ang mga sugo di naman na sugo sa Ginoo no karon kumusta man ang inyong kinabuhi saman nagpatudlo mo sa Ginoo o wa kusog ba mong maminaw sa pagtudlo sa Ginoo bisag wa bunyagi mutingog gid ang Ginoo ngano man sa book of Genesis gibutang gid didto atong himuon ang tao sa atong larawan o kasamahan isa to pa bisan pag kanang mga kanatong gitawag og mga terorista kanang mga tao ba nga wa gyud di gyud katoliko ba gani masuko pa gyud katoliko o kristiyano nga relihiyon sa kinailadman ana sa ilang kasing-kasing og maminaw lang gid na sila dili nila ba pa tuyangan ang ilang hunahuna makabati gid na sila sa Ginoo nga mosulti nila nga mao ni buhata kay mao ni maayo unsa may mga basic good nga ang tanang tao kahibaw gyud ani bisag unsa pa unsa may basic good preservation of life kana bang wa gitaw bisag wap-an ani mo tudlo bisag kanang gamayng bata
Kamao ginang mo preserve tanawang bata inighikap niya sakit. Ang sa may buhaton sa kamang-kamang pa na mulikay gina siya. Usahay mo hila. Mao na ilang way of defense, hila kay preservation of life. Ang nakaapan lang kung sudla na tagyawa ang atong buhaton ay preserve my life by killing your life. Mao na kuyaw. Nya mudagan na mo na karon sa atong paminaw aning atong mga politicians og magsangyaw na sila. Unsay maapil pud tang kaming mga pari. Musangyaw na sila aron monindot ang ilang image, ilang buling-bulingan ang image sa ilang kaatbang. No? Kabantay mo? Mao na sila yung mga yawanon. Kana bang magsigi og buling-buling sa ilang katawhan aron monindot ang iyang image. Parehar sa tingali na nimo, basig naiuban manugo, nga suya mo sa iyang kaatbang nga balay nga nindot kay pagkapintal ang koral, magsugo siya mga buangon, bandali na ninyo aron mas nindot ang ako. Wala wiris-wirisan din dito sa mga buangon o kanang sana kanang pintal, siritan. Habati na kayo yang koral. Ang imo na mo imunindot. Naamta na. Di ba? Natay kinaiya. Kanang gitawag nato sa Pilipino og crab mentality. Nga kana bang kabyunan ti ka para patas ta. Libakon ti ka aron patas ta. Na kana padersyano may kay na mo baligyag slat gibulsa man na niya. Ano? Yatuo de kag naanas project. Oy, kawatan na padersyano. Pila ka na kamilyon ang gikawat ana diha nang kolekta. No? Ana. Haron mabati. Niya sa may buhaton. Og naay mo murag mo kabyo nato sa may atong buhaton. Muadto ta ni Kristo. Mao na ng panahon na nga si Kristo mopakita nato sa iyang tinuod nga gahom. Una si Felipe, nilikay siya sa kadtong mga tao nga buot mo patay niya dito sa Jerusalem, pero nagsunod siya sa Espiritu Santo. Unya kay nagsunod man siya sa Espiritu Santo, ang nahitabo naghimo siya, padayon siyang naghimo sa gusto sa Ginoo. Na murabag ang iyang kahadlok nga likay siya dito sa preservation of life man. Likay siya dito pero wa siya mahadlok nga mopadayon sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Munang ako nang balik-balikon kining mga magtiayon ang kuan gyud ang ato yung ma-appreciate anang inyong kinabuhi kana gyung moingon sa kasakit og sa kalipay, di ba? Ana sa kahamugaway og sa kapitos sa panangusa sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Mao na padayon yun. Dili rason nga gisakitan ko, di na kong padayon. Ug mao na ang giingon ni Kristo, ang mukaon kanako may kinabuhing way katapusan, ug ang akong ipakaon mao ang akong unod. Kani tulog karon kay ni tanan ang iyang ipakaon ang iyang unod. Ang atong common interpretation ana kitang mga Katoliko kay bawo naman taron tungod kay ana man tay sakramento ang kaning pagkalawat nita lawas ni Kristo unsay tubag kusga. Mao na siya nya kaon din ka abot gawas libak dayon. Unayon paglibak ang nagmisa. Asahan, mo na inyong gibuhat, dili. Dili. Nigabot sa balay, wap agani ka pamahaw, gayaw-yaw na.
ngadtos mga anak, mga apo. Mo na inyong gibuhat. Wa na mo tingog ay. Mauna ang tinuod ang pagkaon sa Ginoo, ang tinuod mga pagkaon dili ang pag-ingon lang amin. Niingon Biyas Kristo ang akong unod, flesh. Unsa may gibutang sa unang chapter sa kang Ebanghelyo ni San Juan, kani chapter kuan man ni chapter 6. Ang chapter 1 niingon si San Juan ug ang pulong nahimong tao. Sa in English na siya giingon pagsulti, and the word became flesh. Sa ato pa di ay, kung moingos Kristo, ang akong unod, mao'y akong ipakaon, pasabot ana, ang iya din ng pulong nga gisulti. Kay ang iyang pulong, nahimo namang flesh. Muna kung mukaon tanya, moingon tang amin, pero magsalikway tas iyang pulong, wa na ikapuslanan. Wa yun. Nag-ingon des Kristo nga pagyaw-yaw mo sa inyong mga anak. Naingon? Niingon des Kristo nga sige mo og kanang panglibak na inyong mga silingan. Na ade na pulong din ng Kristo. Niingon des Kristo nga pangural mo sa inyong balay. Na ade na. Niingos Kristo nga paningil mo ng utang. Na ade na. Niingon des Kristo nga ayaw mo palit og slat. Sa may gingon ni Kristo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabus. Ana, di ba? Unya kaya nga tong simbahan karon kabus man kaayo na kinahanglan man og 50,000 kaslats. Di ka mo palit. Oh, di wa na. Wa na ka mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ginuton taning kwarta pa dire. O ang pulong sa Ginoo ning Ginoo hatag gid tanan. Ikaw niya, mamatay ko kay wa ko'y kaon. Ingos Kristo, bulahan kadtong mamatay, uban ka nako, kay mabanhaw sad, uban ka nako. Di ba? Napulong goda niya. Ingon siya, kinsa tong maniguro pag amping silang kinabuhi, kawad-an ni ini. Katong maniguro ba pagluwas ba sa kinabuhi, kawad-an ni ini. Apan kadtong magpakamatay, alang ka nako, makabato ni ini. Unya, alang din as Ginoo pa dir, palitag slat. Para ni simbahan. Ang Ginoo man na. Maobitaw sila si Felipe, sila si San Pedro, ug ubang pang mga kauban, apil na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagpakamatay para sa simbahan. Literally, nagpamartir para sa simbahan. O kaning atong paghatag o tabang sa simbahan, o sa katawhan sa simbahan, mauna na'y pagpakamatay ug makalipay na sa Ginoo. Muna na ang pulong, muna na ang atong pagkaon nya, dili na ta mga matay tungod ana. Tanawa ni rong na naggubat sa ilang mga pulong, nagpinatyanay. Tanawang mga naong di na magtinagdanay. Hasta diha sa mga group chat, na group chat sila, kay grupo sila, group ba niya, naapil ra ba sa group chat niya, og akong basahon ng ilang communication kasi away kay lain-laing partido na kani mga matay gining relasyon ani madugay. Ay sige man gyud, dili oy sayop ka, ayaw sa diha pagkuan, kabugo sa nimo ana hangtod karon ingin ana lang yapon ka kabugo. Pingusak mo sa ikaw bright man ka ngano mao mo na imong ana gud hasta gun mga banag asawa na nag-away. Nga naman, di naman si Kristo ang ilang tumong, ang ilang namang kaugalingon. Di naman si Kristo, di patay yun. Tanawa ng asawa nga luwason niya iyang kaugalingon, siya ragyo'y kaon-kaon sa iyang sweldo, di niya ihatag siyang bana. Niyang bana sad, siya rasay pahimo siyang sweldo, di sa ihatag sa asawa. Kung sa mahitabo ana, sa madugay, sa madali, patay gina ilang relasyon. Uga ka na silang mga naong. Pero kanang maghinatagay gyud, hinatagay gyud sa sweldo, maghibaw-an na niya, dungan sila kaon sa ilang kinitaan, mag-anam nagkanindot ang ilang relasyon, isip pamilya. Kamo, sige mo palit ining slat, na naman gani isa ni palit nato, o nag-increase kita kada adlaw,
O karon as of yesterday nanatay 3,545 nga halin. O di ba? Bakbakan. Ay increase mga 100 ka slots kada adlaw. Nindot na kay na ay, di ba? So naay 100 nga more or less 100 ka tao nga nagpakamatay para sa simbahan, para dinis atong simbahan. Makabato na sila kinabuhing way katapusan. O unsa man kinabuhi kinabuhi sa kalipay, kalinaw o katagbawan sa kinabuhi. Satisfaction. Nakaron paminaw nako ambot sa mga politicians kinsa karon nila ang donaaning kalinaw, kalipay o katagbawan. Basig na aron nila ang karatol, kasuko, sa pamailain, kahingawa, kabalaka. Sus, looya. Yang mga dato kay nastanan. Gitanaw lagi nako dinhi lang dis ato ba anang mumisa ko dinhi libot-libot nako kaning tanang gipangbitay nga mga tarpaulin o gi-convert pa ni into cash nga ipalit og slot kanilang makita nato dinhi sa ato ba hurot na ni kahalin Gabantay mo, kwintahan na, tagpila na kada tarpaulin niya, kutay, tuptid ka na, kutay, gasapaw-sapaw nila na, o pa lang gina nila himuha niya, ilalang ipalit og slot. Or, i-transfer na to, ipamalit og mga materialis para sa balay, haron kining nangaguba sa bagyong udit nga mga balay, nga hangtod karon guba lagyapon, ayuho nilang tanan. Silang tanan nga mga nanagan ba, maglumba silang ayo og mga balay. No. Mayroon man kong gitutukan. So, hunong na lang ko Basig lahi inyong pamaagi. Sige, pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, muduol kita ngadto sa atong langit ng amahan, kinsa kanunay nagmahal kanato ug naghatag sa kinabuhing way katapusan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios pinaagi sa santos nga Eucharistia, magkahiusa ug makalahutay sa ilang pagsundod ni Kristo diha sa ilang lig-on nga pagtuo ug panaghinigugmaay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong nasod makasinati na sa kalinaw ug kausbawan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa atong pagdawat ni Jesus diha sa Eucharistia, mutubo unta kita diha sa gugma ug panaghiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga nag-antos nga kaigsuunan, makasinati o kalipay pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplanong o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mahal sa kinabuhi, nga mikalawat sa lawas ni Kristo ang pan sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.